Ato sa taon kino magkaposo kung sa pagpangandam dito sa Cebu City Sports Complex alang sa Sinulog 2019. Ato magkauban live si Chona Carion. Chona? Yes, Bob. Sa Sabado na ipahigayon ang sinulog sa lalawigan, samtang sa adlang Domingo, ipahigayon ang sinulog sa barangay dinhi sa Abiliana Sports Complex. Sa pagkakaroon busy na og practice sa mga contingents diri sa sports complex, Bob. Batag grupo hatagan sila og tagtulo ka oras aron makagamit sa stage. Sa pagkakaroon ang banayng talambanon ang nagpractice din makita ang ilang maanindot nga props. Sa sinulog sa lalawigan, Bob, adunay 5 ka mga contingents ang misalmot. Ang bantugang contingents nga ang Carcar City Division, Tribo Hinatilanon, Tribo Malipayon sa lungsod sa Konsolasyon, Sining Santo Niño Folkloric Troupe sa Bugo City ug Talisay City Central Elementary ug Talisay City Division. Samtang sa sinulog sa barangay karong Domingo, 13 ka mga contingents ang misalmot. Kini ang hugpong kabatan-unang mananayaw sa Sapangdako, Tribong Higawnon sa San Nicolas proper, Mambalinganon Performing Arts, Banayng Talambanon, Lumad Basakanon, Tribo Mabulukon, Barangay Suba, Tribo Suboanon, Tribo Masaulugong Kalerohanon, Pundok Hugonanon, Inayawan Talents Guild Cultural Dance Troupe, Banayng Labangon, Banawan Cultural Group ug Pundok Dayasanon sa Sugbo. Bob, ang kining mga silang tanan nga misalmot karon sa sinulog sa lalawigan ug sinulog sa kabataan, musalmot usab kini sila sa sinulog Grand Parade karong Enero 20. Ang sinulog 2019, Bob, adunay tema nga One Beat, One Dance for the World. Gingong ang significance niini, Bob, mato di Konsehal Dave Tumulak. Mao nga nagkadaghan na ang deboto sa Santo Niño, dili lamang sa nasod, apan sa tibuok kalibutan. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.